Hello mga kaigsunan, mayong buntag, nalang ko'y gamay nga mensahe pa. Kung na-notice ninyo karon sa social media ang mga balita regarding aning panghitabo karon sa mga kabataan sa high school nga level, senior high or sa junior high school, kangilngig mga kaigsunan nga mga balita ba. Doon ay mga bataan nagkaroon nga makita nimo nga something wrong na gyud sa ilang pangunahuna nga mangulata silang mga bata, dili lang sa mga lalaki bisan sa mga babae. Doon na po yung mga nag-viral karon, mga grupo sa mga kababayan. Try to imagine yun ana ng ilang mga kinabuhi karon, mangulata silang mga estudyante nga dili lang mahibulong ka, dili lang isa ka school, dili lang duha ka school, daghan nga mga school ni nga isyu karon makaigsunan. At tumiagi na to'y nahitabo makaigsunan nga nag-viral nga gipusil niya iyang uyab nga 15 anyos sa high school. Pag human nagpusil, siya na pud iyang gipusil yang kaugalingon. Makaigsunan, mo ni akong nakita ba nga ang makabatan-unan karon wala nay maayong moral. Muna nga atong pang-ihanyo ang atong DepEd or CHED nga unta matagaan ni og dako kayo nga importante nga mapadayon ang gitawag og values formation sa school. Unta mabalaod di siya nga naagyoy mga tao nga mga religious groups nga magtudlo gyud sa mga high school nga mamotivate ang mga bata sa kahadlok sa Ginoo. Makaigsunan mo ra man ni kulang karon sa mga batan-unan kung wala gali kahadlok sa Dios ang mga bata. Ay wa gyud ni kahadlok mobuhat og daotan. Wa may kahadlok sa Ginoo. Nga labaw sanan labi na og wala pod kaayo na nurture sa ginikanan sa pamilya, sa pag-ilas Ginoo, sa pag-adtog simbahan, pagpangalagan sa Ginoo, samot na gyud makaigsunan. So unta atong panawagan nga matagaag higayon nga mabalik ang pagtudlo sa mga kabatan-unan, especially sa junior high school ug sa senior high school, ang pagpadayon matagaan tag regular nga schedule nga matudlo nato ang pulong sa Ginoo. Kaya naamang gigahom ang pulong sa Ginoo, muni mo usab sa dagan silang hunahuna o kasing-kasing. So karon makaigsunan, labi na kay ambisyo karon sa mga kabatunan, ang druga nakasulod ng mga eskwelahan, mga batanon karon nangahimo ng dealer, pusher. So grabe kang ngilngig. Makaigsunan anyway, sa Bible nata sa naghinapos na nga panahon karon, sumala sa Bible nga dunay increasing of wickedness, o karon nakita nato ni na karon kung walay counter ani makaigsunan, especially sa pagtudlo nato sa values formation, dunay spiritual manifestation sa ilang unahon